Yan na guys, naluto na ang gatihang alamang guys. Sweet and spicy. So kami emergency guys kay balik-balikan mo din sa ang customer guys sa mga taga-agriculture. Salamat kay kadto sa inyong pagbalik-balik og order dani. So muluto na ko guys, so naay order. Diyan sobra ato pong i-post Facebook kay daghang mga nag-atang na ni guys. Say kuwang ra gani. Kami kaso sa kay nani say pork. Ngani sulod mo ni Papa. Pre. Ano sila guys oh. Unsi ka buk nga daggo na kayo ba? Yan na po 8. Napa po dito sa likod guys. Yan mo mga mingming daris gawas na oh. Inom tubig, inom. Okay na si Munmun. Ay si Minmin man eh. Inom mo tubig slalom ay di mo sa bibig. Mani na. I-order ang taga-agriculture og balik 500. Kay ila ko nang sudan. Masudan man ni siya kay gisahon man ni siya sa karning baboy. Hindi ko galuto og kuan. Pagkaon ni Munmun og ni Minmin. Nagsigi na pud og uwan. Ang atong ampalayang bitin dari namunga na na. Naghanap kayo sa bunga. Dali ra ka sa mamunga di ari bitay. Ang mga manok ang gisilong kay nagsiguan. So diyan na guys, naluto na ang gatihang alamang guys. Sweet and spicy. So kami emergency guys kay balik-balikan mo din sa ang customer guys sa mga taga-agriculture. Salamat kay kadto sa inyong pagbalik-balik og order dani. So muluto na ko guys, so naay order. Diyan sobra ato pong i-post Facebook kay daghang mga nag-atang na ni guys. Say kuwang ra gani. Kami kaso sa kay nani say pork. Ay guys, diya guys nakaluto na ko og naku katab. So naku kay ngani guys tag 100 ni sa ang ingani kadaka. Kay mahal kadto ang alamang ron guys tag 200 ang kilo. Diyan na ni say pork. So mo ni siya 100 ngani ka daka. Daghang kay jung order na din ha guys. Balik-balik sila og order kay lamian sila. Dili kadto parat, dili pud sakto ra ba. Kay na may iban nga ingani arang kaparat bitaw. Thank you for watching guys. Ampo tanan. Mumugawas ha kay naiwan. Di sa manggawas kay naiwan. So lahi po na sila guys nga kuan mo ni daan na silang man palit katong tulo na nangitlog na po na sila. Guys na tumba na sa daghang bunga. Naman tarigahang manok sa ilawom guys na. Wa sa napagawa sa kanay kuan. Mo na sila unsi ka buok. Sila unsi ka buok guys. Kinaiuwan di sa napagawasan. A few moments later. Araw ninyo, araw. Nasa Papa Eddie.
Ilang buhat na guys, magkuha na ng white life jacket. Gamay ra kay Jason guys, kay murag lain man ang panahon. Bisod kay basta kuan balod. Duwa na human na. Hala, lisura kay di na magyana oh. Basta balod. Mas papaidi og alasan niya ang bata ko. Gusto. Shout out. Guys, gikan ni ko briefing guys na natangtangan niyo sa sobrang kasag sa hangin. Majugali guys kay mga na kuan na tangtang kahagi pinsa sa kanumba di ma intan. Kunin sang ayuhon guys. Nahang naon na unsa na ni. Gikan ni ko briefing guys kay nako gi-assist dito nga guys. Shout out ko diha ni Ma'am Ging hadlawon sa Cebu. Na last out na jud ang panahon. Halag mga manok na. Ihumon sa itong mga habol dito ka. Tabang sa kunibi kaya kung lipihan sa Mga laos naman yung iba na itong tanong. Dahil sa katahong ka ni ba naghana kayo sa bunga mag-utan na ka na. Masa ni aduho ni kay na kuan. Saan gudan ni mo? Kay?
Diya, salamat eh kaso sa namalit sa kuan. Magluto di ko kusog kay na pini order og kuan. Alamang ja. Kuan guys, magsugod na pud kog luto-luto, magkuha ko kog kuan madto ko munisipyo. Unja moadto pud kog munisipyo guys kay mangutana ko kung saan pag mag-inquire ko og kanang usay kinahanglan bitaw og magpatao do kuryente. Tanaw mo sa mga langgam, di na mo kita kay na tumba naman eh. Ha. Na okay na si Munmun guys. Na budidi na si Jang. Kaya na kuan jud bidali ni Jang nabala kami kay dali. Mun, nabala ka magbina ni Jang kay di mo kaon, di mo didi. Tanan, hala nangihi na pud si Jang oh. Napuno na ng ihi diha KitKat. Hindi akong hugasan na yan. Magpapagay nang gibawasan ng imong ihi. Ipangi, kasi mas lagi ng tubig. Kagwapa. Ay, sipay mo ng tubig. Lingit na, kaya parang ay, UTI. Sige, ginom ng tubig. Good morning diha, Mami B. Og Ma'am Bitani diha sa Germany. Guwapa na kayo among mga mingming. Guwapa na kayo si KitKat. Asa si KitKat? Up, diri KitKat. Nanghihi ko mas KitKat. Lagta nila imong tanong. Wala ako nga nagisilong kaya sugag hangin tumba. Sugag hangin gabi guys, murang baan ni kay murang bagyo na ba. Uy, Kat, ay KitKat dali. Up. Mana kagwiwi. Dali up diri. Dali. Hi sa kani Mami dali. Hi Ma'am Bitani og Ma'am Bitani og ni ayo paborito ni Ma'am Bitani oh si na Dante, Dante. Silos mo na siya oy. Silos na siya. Kaya mas biki mangling mga baso. Yan na siya ah. Kaya masungko na malingong ulo diri. Wala. Abli sa tong manok na kay taong gisrado man to kay kuan. Ito kog muuwan. Nawa ra man pud init ra man pud. Hasa ni aduhon ni guys oh. Ay natastas manghuwam pa ko og kanang hagdanan. Ano naman? Kat, nga naman Kat. Dali Kat, kiss mama dali. Oh, Kat oh. Oh, dali Kat up. Oh, Kat. Mon ra. Oh, mon. KitKat. Mon oh. Kiss mama dali. Mon. KitKat. Oh, Kat. Dali. Tit. Bubot pa dito guys, kinabag do mga ayaw dito. Pili sila pasudlan. Wala di ko i-vlog guys, mga ilang adlaw kay nagpahuway ko guys, kay gikuan ko. Ipamaawan ko luto. Hindi ah. Dali. Mangita ng pagkaon. Pagkaon na ganun ha. Kuwa. Gana ninyo. Uy, dagko lagi ng uban. Uban di gamay. Ihid. Oh, dira ah. Ah, titi. Gagawas na dun. Hindi, si Dante nag-apil-apil man. Bubot pa guys kay so nagadomingo kuha na sila diha mapayla na ako naglak. Salamat kay kadyo ni Ma'am B. Ayan di pa dapin ang mga buwak kay ang mga bumbil kay nasugdan na ni Rubin og pile. Ang vlog guys kay burn out dari guys. Burn out dari karon og pizza ka sa pizza ron. Isang adlaw ron. Friday. Ay Friday.